Plano na ko magsugod og vlog dol salds ba, pero unsaon pagsugod na baratuhon raman ni akong cellphone. Shoutout diay nimo dol. Salamat kaayo ka na murag nindot kaayo na nga pangutana. Sultihan ta ka og para pod makabalo na pod ang uban. Nga plano pa lang magsugod or maupalay pagsugod og vlog. Ang pag-vlog dol, kinahanglan naa kay cellphone. Dili kinahanglan gwapo kag cellphone. Dili kinahanglan nindot og quality imong video. Ang importante dili ka maulaw mo acting. Bisan naara ka sa imong balay, pwede ka magbuhat bisan unsa na content. Magbuhat kag video nga wala pa nabuhat sa uban para makaingon ang mga viewers nga nagtan-aw nimo nga lahi ka sa uban. Ang pinaka-importante diri dapat consistent jud ka mag-upload og mga high quality engaging content. Ang nakapalibot sa imoha, kailan nimo, silingan nimo, parente nimo, ignore lang kay normal ra jud na siya. Basta gasugod pa lang kaaning pag-vlog nga na jud kay mga madungog nga mga negatibong istorya inside sa imong pamilya, mga kailan nimo, mga amigo nimo or kauban nimo sa trabaho or classmate nimo kung ga eskwela pa ka, ignore lang na nimo. Kay ngano, kung dali ra ka masakitan sa mga komento sa mga tao, dili jud ka makasugod sa imong pag-vlog kay maulaw man ka nga komentohan kag mga negatibo or makadungog kag mga maot nga mga istorya sa imong palibot. Ing ana ra jud, dapat kung mosulod ka diri, dapat labjud nimo ang vlogging. Ug padayon lang kay wala ta kabalo basin paboran ka sa panahon na ara diay diri imong swerte. Ug salig lang sa kaugalingon ayaw pagpakawala sa paglahom. Ug permi lang sangpit sa Ginoo. Ayaw huna-huna adayon ang kwarta na makasweldo kadayon. Lingaw-lingaw lang. Kaysa ginaingon nila mag-unsa man ang kwarta ug masakiton na ka.